Emosyonal ang anak sa senior citizen nga si Sonia Tiago human natumbahan og pader ang iyang amahan. Hinungdan nga nabawian na kini sa kinabuhi nga nahitabo kagahapon alas 9:43 sa buntag atol sa 7.4 magnitude nga linuga. Sumala sa anak nga dili siya makatuo sa kalit nga nahitabo sa iyang amahan nga si Sotero de la Cruz, 80 anyos, samtang igo lang nagpahangin nga naglingkod sa gawan sa kalsada og nahitabo na ang maong insidente. Ato paminawon ang tipik sa pamahayag ni Sonia Tiago, anak sa biktima. Ako yung daliri sa tiil niya, kaning kon, nabali. Okay. Tapos, danga siya mga samad. Pero yung ulo, wala manakuan. Dili naman dito siya, pinakahinay magitukuan ako tapas sa heart na. Ang may hinumduman usab sa anak nga istrikto ang iyang amahan apan mapinanggaon sa iyang mga anak. Gidala pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC apan gideklarang dead on arrival sa mga attending physician, samtang ang patayng lawas sa biktima gidala na sa Villagan Funeral Home Turil ning syudad.